Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Oh, Jonas. Ipanindot mo ka dyan. Oh. Kana. Nagkiranglan ka na. Oh, mau na yung magipangita, Jonas. Oh, sige. Sige. Pahit dia. Wow. Lami, no? Kuyawan na tani mo, eh. Tawas sa mong gipangita. Ala, suyop. Suyop yun na, suyop yun. Ana, idagdas dadi ni mo, ana. Suyop. Okay na imong pamati, Jonas. Okay na imong pamati. No, Ha? napagyapon akong gibati ito. Wa mawa. Bakalakot. Ano man? Unsa ba rin imong gibati? Na ako gipangita. Panuway ning akong gibati. Ton! Jonas. Pagdali, be. Pakuski ang dagan, be. Nagpangita kong yina. Unsa? Kinahanglan kong yina. Karoon ka lang gyud. Oh, tuan na. Nalimtabag sila pultahan. Ay, husto ka ni niya sa kong nauna. Pero, kapatanon pa ni Jonas. Doon na rin batanon pa nga parehas ni Jonas nga takbuyan ang pagbatia. Kon, Ah, Sir Leon. ngano tos Jonas? Nagdagan man to misod. Oh, yan na. Ayaw paglikay! Nagkinahanglan ko mo, ha? Nagkinahanglan ko. Gusto na sad ko sa imong lawas. Magtagpaw ko sa nindot mong lawas. Marika! Sir Leon! Sir! Sir! Sir Leon! Ngano nagilaw naman? Si Jonas, Sir Leon! Sultihan ka na ako! Ngano man? Unsa man sa Jonas? Na siya, Sir Leon! Tabangi ko, maluoy ka na ako! Oo, tabangan ka na ko yan. Tabangan ka na ako. Ngano, giunsa ka man tayo ni Jonas? Iya ko kisigihan o grape, Sir Leon! Oh, Mama Mary. Iya kang girip. Oh,
Trapuhi una ng imong naong aning panyo, ha? Trapuhi una. Sagdi lang. Kaya ako ning kasabaan si Jonas. Sagdi lang yan, ha? Sagdi lang. Kasabaan ako si Jonas. Paludro na ko siya sa asin. Padupo na ko ang duha niya kabukton. Sige lang. Ipadakop na ko og barangay tanod si Jonas, ha? Ipadakop na ko si Jonas sa barangay tanod. Okay na. Nakatuog na siya sa panyo nga. Butangan ako para katuog. Ako Elsa niya. Sige na. Unay nga ito sa sud. Ipaimutang na ko siya. Sirena pultahan. Nana, naimutang na siya. Pawa na! Imo man lang kung giwakre. Pawa na diha! Unsa man, ha? Mutanaw ka na mo yan, ha? Hoy! Umugawas ko na ako. Sumling anak ka. Nagkahangul-hangul man. Lahi maning ako nakita sa kong anak. Mama Mary! Ay buhong ko sa Leon. Gipaningot sa bayo og nakikpamauli dayon din eh. May gamit na gani siya drugas apan mingon gihapon siya nga mawa ang gibati. O kunya, mingon siya nga nagkinahanglan siya ni Yina. Nagkinahanglan siya sa lawas ni Yina. Sa akong nakita sa niya karon, nagkahangul-hangul siya ni Ina. Diha gani kusdool, yukasan niya si Ina, naghukasab siya siyang gisulob ug mitungtong dayon si Jonas. Sa Leon. Ambot ko na parehas ba kita og huna-huna. Tunton. Oh, ni am lagi ni si Etikoy. Giingnan man ni siya nimo nga ugma na man eh. Ni am lagi ni. Tikoy, niya man lagi ka. Importante akong tuyo ni mo, sir. Dito ko sa eskwelahan niya na. Daghan man siya absent. Niya ko, sir. Gusto kong makiksulting niya na. Mangutahan lang ko niya anong daghan kayo siya absent, Sir Leon. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!